Pa, gutom na ko pa. Pa, igutom na ko pa. Pa, igutom po ko pa. Wala ka man sa bugas. Ugala kain akong gibulat nga lubi. Ay, laman. Ugala dyan. Lagito na ako ni. Hey! Naghala ka, tigom lubi niya. Opa! Ugala itong lubi o. Kwarta na tayo ni. Nalata bugas. Thank you kay Lord. Makabugas na bubog na yanay. Lanon na ako ni kapapa. Ara pa oh. Dughan na tayo dito. Oh, mabalik sa ko pa kay baga pa kayo dito oh. Lawat kayo na ka. Kuya, nana kayo nakuha dira. Nana Rins, yato na ko ni kapapa. Dira pa oh. Balik na ko ha, kay baga pa kayo dito. Ay, salamat kayo na ka. Tabang mo ka pa ba ha? Oh. Ikaw ara, nakakuha na ka dira. Kuya, kuha na ko kuya. Hihatan na ko imong papa kuya. Sige ara, para managan na itong kuha. Salamat pa oh. Ay, salamat na. Tabang dyan ka papa. Salamat, kukuha pa dito ha. Salamat. Ay, daghan na dyan kahalin ane. Salamat mga anak kay tabang mo papa. Sagpay kayo. Mga bata. Pa, gutom na ko pa. Pa, igutom na ko pa. Pa, igutom po ko pa. Gusto na po dyan ko. Wala ka man sa bugas. Ada. Ring. Duy. Kayo lang sa inyong kaunon. Kaya wala pa man sa halinan eh. Alam mo, kaya mo kaunon mo rin eh. Wala pa man sa halin. Pa, malibang sa ko pa. Ay, sige. Kain ka. Salamat pa ha. Ayoko niyo biyahe ha. Kaya ayoko niyo biyahe. Ilang kayo.